Usa ka bulawanon nga higayon nga ato nga naambitan inintak na sa adlaw nga Lunes nga atong gikatudlo mga kaigsuonan ug mga kapaglaom nga magasugod ang atong modified or blended evangelism dinhi sa atong buhatan sa Davao Mission. Kami dinhing tulo karon nag kauban lang sa pag hatag og pagtagad nini nga programa nato mga kapaglaom. Manghinaot kamo kami nga naa kami kamo sa maing kahimtang mayo sab nga panglawas og pastor Seth og pastor Joel maing buntag ninyo. Ayong buntag. May buntag pod. Og nini nga bahina along alang sa atong kasayuran sa pagsugod sa atong programa atong paminawan karon ang mensahe sa awit. O gumaniana atong ihatag ngadto kang Pastor Seth Swan ang maong pag-ampo. O human sa maong pag-ampo mga kapaglaom, ato karon masayran ang mahitungod sa atong programa. O gimbitar mo namo, gikan dinhi sa atong buhatan sa Davao Mission, dinhi sa atong Hope Channel. Kamausab nga naa diha sa mga radio karon. O ngadto usab sa atong duha ka mga station diha sa Tagum o ngadto sa Mati. Manghinautang nining mga orasa, kamo sa makahimo sa paghatag og panahon nga makapamalandong ta nining mga pulong. Atong paminawan ang mensahe sa awit nga giandam aron nga usab kita madasig ilabi na nining adlaw sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang hari sa mga hari, gusto ko nga daigun siya. Sana bati ko ang iyang gugma, kinapangan do'y kong makiguban sa atong mahima. Dalay gun sa tanan, wala na'y laing sama kanimo,
na makatabang ka na mo kung manggihatag mo. Magapabilin hangtod sa kahangturan, ikaw ang saliga. Sa panahon na magubot ang tanan, siya ang damaminaw sa mga pag-amputa. Duol ka niya o daiga siya, si Jesus pala ang maluluwasta kay ang Diyos. Makagagahong nahigugma ka natong tanan, wala na'y lai sa makanimo nga makatabang ka na mo gugmang gihatag mo. Magapabilin hangtod sa kahangturan, ikaw ang saligan. Kung pagsalig ta mawala, dili tamang kun puloyan ng taon tang dalanya. Dito sa langit wala na'y kagubot pa, wala na'y laing sa makanimo nga makatabang ka na. Sa kahangturan, ikaw ang saligan. Wala na'y laing sa makanimo nga makatabang ka na mo gugmang gihatag mo. Oras sa mga pinalangga ng mga viewers o nagapaminaw sa radio broadcast, nagaimbita kami kaninyo sa pagduyog kanamo nining mao nga pagampo. Magampo ta. Maluluyon o mahigugmaon nga Dios, kalipay namo ang pagdangup kanimo nining orasa sa pagdaig o pagpasalamat, ingon ikaw ang Dios nga among nailhan nga mahigugmaon o manluwas. Ubani kami nining nga pagsugod sa maong nga programa dinhi sa maong studio
og sa tanan nga nagatan-aw og nagapaminaw nining maong nga broadcast karon, ang panalangin gikan kanimo ang ubatan og ang kaalam sa balang espiritu madawat sa matag usa kay among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Salamat sa maong pag-ampo, Pastor Setsuan, og salamat sab sa minsay sa awit nga ato nga nabati nitak na sa maong adlaw mga kapaglaom. Siguro ang ato pod nga mga kapaglaom nga nagapaminaw diha sa radio og dinhi sa atong live stream karon subaybay, sumala sa gikasaad, Pastor Joel, Pastor Seth, nga karon yung adlawa, karon kita magsugod. Sige sila na og pangutana, miagi pang simana. Unang gitubag na yun mga kapaglaom, ang inyuhang mga gihandom, nga makasugod na. Actually, ang rason ani, Pastor Joel og Pastor Seth, ang atong kining pag-production sa atong booklet diha ta mga kapaglaom medyo na atrasaho o nalangan. Tungod kay dili ko gyud lalim ang mga materials, ako ang nakuha ang information sa atong nag produce sa materials. Ang materials nga gikan og Cebu ug ubang pang mga lugar dili dayon gyud pud makaabot tungod anang i-disinfect pa. Mao'y hinungdan. Malangan og maayo. Malangan. Alas masabtan sa itong mga kaisunan ang legitimate kayong nga kalangan na ikatarungan. So, dili nagipon na ito ikanigar tungod kayo mao naman po niya itong dagan. Pero ang importante yun karon mga kapaglaom, nga di anata, nakasugod na. Mao'y nakanindot. Okay. So, atong hisgutan ron ang atong programa base o nakulangan punta sa maong background ini mga kapaglaom o mga kaigsunan mo na nga di ami karon aron nga mapadaygan kamo sa atong programa. I-welcome sa nato, Pastor Jasper, Pastor Ipanis, ang atong tanan nga mga kauban palibot sa Tibuok Region 11. Ubay-ubay maning ato karon nga mga viewers o listeners tungod kay ang atong mga radio stations palibot sa Region 11 nag-hook in karon besides sa Facebook o sa YouTube na itong platforms. So, gi-inform po ko ni Sir Rowan, nga itong manager, nga bisan pa itong mga nag-live stream karon nga mga brethren o kadto pong mga district pastor. So dagan kaayo. Ila pong gipang-share. Oh, gipang-share nila. So salamat kayo sa itong administration, mga administrators nato, Pastor Magdadaro, Pastor Marin, si Sir Lawrence Lamera, og sa tanan nga kauban nato nga directors, committee members nga nagplano og nagplaster niini nga pamaagi sa programa sa tanan nato nga pastor sa field from Davao de Oro, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao City, Davao del Sur, and Davao Occidental. Ubay-ubay, dili naman na nato maisa-isa ilang pangalan, Pastor. Pero kalipay na mo, mga kauban sa buhat, with all the members and officers of the church, kalipay na mo nga magsaluta din sa kahanginan, sa maonga pagministeryo, sa panalangin, sa gahum, o kaluwasan nga gipaambit ni Ginoo sa matag usa. Tinuod, Pastor, mo na itong pinaka tumong mga kapaglaw, mga kaigsunan nining programa. Unang Pastor Joel, unsa may imuha karon nga ikapadasig ilabi na sa atong mga care group dito sa atong mga field gikan sa Davao Occidental, Davao del Sur, Davao City ngadto sa Davao del Norte padulong ngadto sa Dioro ug ngadto sa Davao Oriental. Okay, una sa tanan, atong daigon, pasalamatan ng Ginoo nga sa dugay nga panahon nga gihandom masugdan ang programa nga on the air, kining BOP on the air, Bible Correspondence Course. Gitugot gyud nga mahitabo karong adlawa. Na-delay ta, supposed to be July, no? First day sa July, nasugdan na to, pero sagi bat-bat na ni Pastor Jasper tungod na sa atong mga lessons. Pero bisan pa niya na, atong daigon ng Ginoo nga makasugod gyud ta. Actually, ang mga churches na to, nga gihataga na to og 20 lang kanabitaong Bible students, ang uban, niabot nag 60.
Oh, correct. Nanobra. Nanobra. Mao na nga pasalamatan nato na. Oo, pasalamatan nato ang ato nga mga kanang kaigsoonan, labi na pod ang mga churches nga naay aktibo kayo nga care group. Mm. Nga ang care group gyud moy nagman. Mao gyud nagman didto sa pag-enroll. Dinha sa Samal, sa Guadalupe na ay isa diha ka, isa ka tao lang, pito ka buk ang iyahang napa-enroll. Gikulangan gyud siya sa usa lang, dili siya kontento. Gikulangan siya isa lang, pito gyud ang iyahang napa-enroll. Mm-hmm. So ato gipasalamatan kanang mga kauban nato nga ingon anak gyud pod ka dasig nga nagasuporta ni ining buhat nato para sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo nining BOP nga correspondence course. O kining BOP mga kapaglawom or voice of prophecy nga atong pagagamiton ingon nga instrumento nining modified evangelism, aduna ni siya 25 ka mga tema. Oo. Muna sa kasayuran sa atong mga estudyante karon diha nga siguro nagsubaybay na pod nining mga orasa. Ang katong nakadawat sa lesson. Atong nakadawat sa atong mga booklet. Oh, mga gawas booklet. Gawas atong mga na-enroll nga wa pa, pabot-abot lang ta. Tungod kay di man pugipod na musugod nga to sa lesson, hangtod nga di gipod masangkapan. Total, maabot na magipod to karong adlawa ang pinakadaghan. Una nga, doon na ni siya 25. Mga sa inyong kasayuran, mga kapaglaw mo na nga, ang Oriental, sa ako nasayuran, Pastor, nag-answer na sila. Mm-hmm. Pero, ingon sila nga, bahalang naka-answer na mi, pero kung magsugod naman ugaling diya sa radio, bubalik yun mi. Oh, wala problema na siya. Ato ipakita sila ang katong wala gani yun makakita sa aktual nga booklet. Actually, daan ni nga cover. Daan ni siya. Ay, mas gwapo tong mas gwapo pa yun tong bago. Mas gwapo pa to sa among tulo mga kaisunan. Una nga, di yung magmahay o makadawat. Pero basi yung magmahay tong katong gi-produce, gi-photocopy gani nga mga materials. Actually, pwede mo na ito mapulihan. Oh, kanang nadawat ninyo, tingali nakakita mo sa mga inaning gipang distribute na, o nakadawat mo niini, salamat kaayo nga inyong gidawat. Pero katong mga gi-xerox lang po nga mga materials, nga gi-staple inyong nadawat okay, uban, wagyud. Actually, ang kamatuoran niini, ang panalangin sa kamatuoran nga inyong mabasa dinhi, alang sa inyong kaugalingon o sa panimalay, maura gihapon dito. Gaya lang, maura sila sulod. Maura sila sulod. Kanilang napurmang booklet, maong nga medyo sayon-sayon. Sige lang, kay sa igu nga panahon, maapod-apod rin na sa matagusang angay hatagan. Tinood na, alang sa itong mga kapaglaom karon diha, katong nakagunit na, ato na siyang tipigan, kaya ato na siyang ansiran. Kato pong wa pa, pabot-abot lang ta. Kaya maabot man yun na, Pastor. Gani, ang itong mga district pastor, mga nagbagabagag yun, ang ilahang nga kahimtang. Maitag maabot na yun, kaya amo na yun ang mahaton. So, Pastor, aron sa kasayuran sa atong mga kaigsuonan o mga kapaglaom karon, at least mahatagan na to sila, unsay atong buhaton, ini karon. Aning atong voice of prophecy sa pinaagi sa atong blended evangelism or modified evangelism din sa itong buhatan sa Dabaw o nga ito sa katinatibukan sa Region 11. So, dere sa ito sa Dabaw Mission Territory atong ipasalamatan nga unified yod ang evangelism nga ang kanabang ang pagpahalo na sa programa gikan yod mismo sa itong administrators hangtod yod nga ito sa local churches ang pagpuesto. That means ang tanang departamento sa tibuok mission o nga doon sa local churches, mao'y nagtinabangay. Na nagduyog. O na nagduyog alang ni nga program. Muna yung itawag. Either Sabbath School Department, women's, children, muna, youth. Integration. Oo, integration. Integrated, unified siya. Maunang, maskin ang mga youth na to, daghan yun po sa ilahaga, mao'y nag pang-enroll gyud nagpang-enroll ang women's mo gihapon. So at least dire karon sa studio ang nagman dire kitang tulo from ministerial to Sabbath School Department dayon ang NDRIEL nga department pero wa nagpasabot nga dili included ang health dire dili included ang women's dire. Oo, ang
ang youth na pudre. Tanan nga departamento, nagtinabangay. So dito sa enrollment, kapag laom pastol set, maugyapon. Kaya tanan man nga hutong sa atong katilingban bitaw diha sa atong local churches, sila ang nag, sila gyud nag-enroll mismo. So ang ato dere nga mo reflect ang setup from the headquarters sa office nato, mo reflect ni nga to down sa local churches. Local churches. Nga dili isara ang nagpas ani ini nga buluhaton karon nga project sa church. Kitang tanan di ay magtinabangay ni ini sa tanan nga mga departamento sa local churches, ang tanang kaigsuran hugupan nato ning tanan. Hugupan nato kay first time kinisya sa history sa atong iglesia nga nag-usa ta sa kreatibukan sa rehiyon alang ni ining maong programa. Nindot kayo mo nang uban talagsaon kay ilang kalipay nga di makapaabot ba nga magsugod tan ini. Naguna-una na gani gyud sila og answer. Oo, nya gikulangan na gani. Daghan na nagingon nga nahurot nang amo diri, nangita na pod so masabtan na to nga nalipay mis yung kadasig sa yung kakugi. Salamat kay nina makaisunan mga pastors onya nagsige gyud tagpadayon og printa actually. Nagsige gyud mo nagingon ni Pastor Jasper ganiha nga na alihan tungod kay disinfect pamangod ug mo hatod dinhi langan jud kayo at least masabtan tanan pero di na pud mapungan Pastor Gipanis nga musugod na kita kay mulayo na magmaayo ang target na to nga date ani ini so kay sa bulan ng September na naman tay nanay gi-schedule na pud nga another phase sa to nga program nga pagsunod. Narabagid na yung mga kauban po nga niingon nga o magsugod na mo sa radyo hatin bayaha baya mi po. Oh, ato silang gito. Moto nga siguro po ni Pastor Sol. Ato na lang taling i-mention ng atong mga pastor sa bagay na memorize naman ni Tanan. Pwede. Sige. Atong sogdan. Asa ganay mo hang area Pastor Gipanes? Area Davao City o Samal. Okay, Davao City o Samal. Kami ang in-charge niya ni Pastor Lito. Sogdan na to o timbaya ang atong mga kauban nga mga magubuhat dinha sa Island Garden City o Samal o dinhi sa kinatibukan sa Davao City area. Kay gibahin maguni alang sa mga listeners o viewers sa ato nga broadcast karon mga higlaan, mga kapaglaom. Kining set up initiated by the Seventh-day Adventist Church and we appreciate the good leadership of the Adventist media led out by Sir Owen Katoliko nga kinigiusahan gyud sa kinatibukan sumala sa ungging ganiha og karon lamo nakatan-aw nakapaminaw like for example sa radio broadcast giimbita ka namo sa pagpaminaw kanunay sa matag oras nga sama niini sa matag oras sa buntag 10:30 up to 11:30 og sa gabi 6:30 to 7:30 naay leksyon og wala pa kayo ka naka-connect sa mga kauban nato sa field nga pwede jud ka maka-appeal gihapon ni ana og wala man galing kakadawat ay lang yung pakyasa sa pagpaminaw kana nga mga higayon, mga orasa sa matag alas 10:30, nga to sa alas 11:30 sa abuntag, o sa gabi 6:30 to 7:30, Lunes, Martes, o Huwebes. Pero sayo-sayo ta karon. Sayo-sayo ta, no? Okay, sugod pa man ta. Oo. Sugod pa ta. So, o gusto ka nga mahimong kabahin ni ini, nagpaminaw ka sa radio broadcast karon no? Sa nga dapit sa Region 11, we are very much welcome. Malipay mi nga naminaw ka o interesado ka. Pagtimaan lang yun, o kunsa nga pamagi, kinaman tayo mga text line, mga numero diha sa radio, o dinipon sa live broadcast na to sa Facebook, sa YouTube, na po tayo mga pamaagi unya nga makita rin ninyo. So just communicate, just participate. Every now and then, nga maghimo kita sa live broadcast. Kay malipay mi, mudawat sab niyo, kun wala man galing kaigsuunan, nga nakakonek ka ninyo, nga maghatod o maghatag ka ninyo nga booklet, o gatong mga giproduce po nga mga materials nga pariharag sulod ni ini, aron mahimo nga kabahin ka mo sa katahom, sa kasinatian, samtang himuon kini nga programa kay taud-taud ni siya matapos. So ako po gi challenge ang atong mga ginsakpan sa katibuk-an sa Davao Mission sa Sabbath School Department. Okay. Nga gikan sa atong mga Sabbath School Superintendent ngadto sa pinaka mubo og edad ng mga kabatan-onan gikinhanglan nga mo participate yon ini nga buhata. Tungod kay usa ni siya kapaaging mga kapaglaw mga kaigsuunan nga
Muna ba nga, mientras tanto magpaabos pagbalik sa Ginoo, mahimo gitang kabahin sa iyang buluhaton. Yes. Kay kita gipahinumduman naman gitang sa atong nga kahimtang karon kana makita bitan sa Filipos 4 versikulo 3 Pastor Aset, Pastor Joel. Mm-hmm. Nga atong mga ngalan, ana as basahon sa kinabuhi, yes, kansang pagministeryo na sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Una nga mga kaigsoonan, mga kapaglaw, usanay siya kapag apila diha sa inyuhang mga bahin nga. Sa atong panahon ron, kinahanglan nga ato yung pakusgan yung buhat sa Ginoo tungod kay kanindot na bagyod matapos ng buhatan niya, mamauli na ta sa langit ng puloyanan. Yes, mauman. Oo, mauman niya ato yun nga gipaabot. Mm. Kay sa ato bayag yung kahimtang karon, daghan kayo nag-aliad sa kalison. Tinood. Mm, daghan kayo ang kanabang, ang uban na nagproblema, ang uban nag-uul. Pero sa tanan natong mga problema o mga kagulanan, muna yung bang matag problema, matag kagulanan, doon na yun na siya solusyon. Mm-hmm. Muna yung hinumduman mga kapag muna nga, gikan sa Occidental, padung, at tos kinatumiyan diha sa Davao Oriental, ato ni siyang pakusgan nga ministeryo. Okay. Kay, muna yun nga panahon. Atong sugdan o ngalan ang atong makauban para so, yun nga sugdan to sa, makaino sa silang Davao City. Tinudanay ang atong teritoryo. Mm, tinudan na. Atong unahon si Pastor Samal. Samal? Okay. Igakos, Kaputian area. Uh-huh. Sige. Sa Samal, si Pastor John Palma, sa distrito sa Babak Piñaplata. Babak Piñaplata. Uban ang tanan ng mga kaigsuunan niya. Okay. Unya dayon sa Kaputian district, ang ato pong pastor si Pastor Tony Tagibalos. Mm. Tagibalos. Oo. O guban po ang tanan natong mga kaigsuunan din has niya ng distrito. 10 churches, dayon talikod. Mm, talikod. Uban sa atong in-charge dito po nga pastor, si Pastor Inerio. Mm. Jermel. Jermel. So among mga panimbaya diha sa kwan ha? Talikod o sa kinatibukan sa Samal Island. Sa kinatibukan sa Samal Island. So din na po sa siyudad. Davao City. Davao City. Atong sulayan o masagulo ba? Dito ta sa Picas sa Tumoy, padulong dapit sa Davao del Sur. Mm. Ang atong church pastor nga na din nga na assign sa Toril Central Church, Pastor Ligario. Jafet Ligario. Mm. O kalipay na mo ang pagtimbaya kaninyong tanan mga kaigsoonan nga mahigugmaon o matinumanon, nagsuporta, nagpalayo sa buhat sa Ginoo. O niya, ang unang distrito sa gikan sa asa kanang boundary nato kuan Astorga. Astorga. Mm. Santa Cruz. Padulong na din hi dapitan na sa Dumoy ang pinaka murag si kining pastor nato may pinakataas ro nato nga pastor. Mm. Kay si Pastor Degado taas man sa una kini sila may mga tagas. Nabili ni siya nga pinakataas tao nga pastor. Mm. Pastor Elmer Arrogante. And then sunod dayon ang naa din sa nagtapok nato nga mga magbubuhat sa Royal Valley area, Bangkal. Mm. Pastor Jerry Jose, ang usa sa pinakadako nato nga iglesia, ang Royal Valley is the church with our school. Onya, ang tanang kaigsuunan, salamat kayo nga nakigduyog mo niini. Onya, ang hospital, ang atong nagdala, Adventist. Davao Adventist Hospital. Ato, silang gitimbaya. Ato, pod ka mo, gitimbaya ka mong tanan, nining orasa. Pastor Jimmy Sabandal. Onya, sa tanan po niya ang mga katimbang din ha, sa maong abulhaton. Then, balik ta padulong dito sa Tumoy. Sunod palibot niya district, ang bago na to ginsul kagahapon, Pastor Joel. The other day, there's Sabbath. Pastor Jonathan Hikilan. Sa Tugbok. Ang Tugbok district. Mm. Salamat kayo, diha miss panimalay ni Tatay Milianis. Mm-hmm. With the family, with the leaders of the church. Nga to sa sunod na po niya area, na dito sa Kalinan Sentro, o sa palibot niya mga barangay, ang atong pastor nga na din nga nagalihok, nagapaloyon ini nga program na to karon, kauban sa nang kaisuunan, si Pastor David Bornales. O niya, tungod kayo na bahin-bahin na malagi na to ni Pastor Jasper, isa ra sa una, pero kung pagkinalaghan na, tulo na. Kaya naapay ito. Sunod, si Pastor Jipper Hill, murag mo na iya ang Kalinan to. Mm. Dayon ang Marilog. Padulong na dito sa Mikawayan. Oh, padulong sa Mikawayan. Marilog sunod si Palmis, Pastor Robin Palmis.
Mao na ang sunod na po nato diha nga ubay-ubay po ni lapad po kini yang area boundary Cotabato area og dinis sa duol pad sa Bukidnon og andito sa Tumoy ang ato nga kauban nga hilabihan sa Kadasig Pastor Harold Saavedra boundary na dito gyud dapit sa Buda area. Okay. O layo-layo niya mga area. So muna dito dapit ang na-assign o kalipay na mo kaubas na ng kaisunan nga nagapaloyo nini ato nga programa. O din hindapit sa sintro. Ikaw tiwas, Pastor Urban. Jasper. Di rin na po sa Davao Urban. Urban. Si Pastor Didi Katuria ang atong kaubang pinakagamay. Kaya naman po tayo kaubang pinakataas. So, si Pastor Didi Katuria, bago lang po nga napahiluna sa mga distrito. O niya, ang iya nasab nga silingan, diha, na maong pinakadako nga simbahan. O'y pinakadako og mimbro sa tibok na ito nga Davao. Davao Mission. Mao ang Central Church. Itawag na ito og Kamos. Mao si Pastor nga Arnolfo Aliarse. Niya ang iya pong silingan, ikaduha po nga dako po nga simbahan. Di-argi po sa itong compound. Nasong likod. Nasong likod. Mao ang atong Adams Center Church. Nga ang ganwala, mao si Pastor Rudy Esteban. Pero basi malimta na ito. Niya ang nasa silong ni Pastor Aliarse. Oh, ang ang kining duha kadagkong mga simbahan, na ay nasa puros silong. Ni na ay sa ubos. Filipino-Chinese tong ang sa Kamos, St. Richard's, mao si Pastor Tan. Tan. Sa Chinese Church. So, ato po silang gitimaya. Huwag din hipon sa ato sa likod. English, sa Adams, English congregation. Ang English congregation, mao si si Sir Indino. Ralph Indino. Ralph Indino. Unya ang silingan po ini, kanina sa Buhangin na. Buhangin. Buhangin District. District. Wala ilain mo po si Pastor Binhor Golesino. Unya ang sa Buhangin mismo. Buhangin mismo. Nga, na ay na ay naka-assign na ito diha nga wilain ang ato po nga kauban. Kauban ang atong director Dinis Publishing. Mao si Sir nga Tipdas. O Dominador Tipdas. Ang atong mga kapaglaom or na-assign. Uragwa naman, silingan. Davao del Norte na. Davao del Norte na. Davao del Norte na. Okay, so ang Davao del Norte. Sa Davao del Norte mong samal. Oh, ang Davao del Norte. Pero nagdirito siya. Nasakop ang mga brethren. Naguna nga masungkuan na ito, gikan sa Davao, ang iglesia nga dako nga nasa highway, along the highway, ang Panabo Center Church. Nga naa din ha ang ato nga kauban, Pastor Jigo. Jigo Balanza. O niya, kalipay na mo nga ang tanang kaisunan sab, nagpaluyo sa pag-andam nining atong programa. O ang palibot nga district diha sa Davao del Norte, ang Panabo District 1, Pastor Edi Ratilia. Pastor okay. Edi Ratilia. Oh, salamat kayo sa kaisunan nato nga Dasig kayo. Nakaduaw ko sa Carmen, Pastor Jasper. Daghan man dahil kayong mga kaisunan nato din ha. O niya, pagka kay mga batanon. Muna'y Carmen Central Church. Oh, Central Church. Then, padota sa taas sa Panabo District 2, na dito si Gino Masyon. Gino Masyon. Muna'y Pakibato District area. Pakibato District, Malabog. Muna ang iyang mga teritoryo. So, makaisunan nga na dinapita, alipay gihapo na mo ang pagpasalamat nga kamu andam mo paloyo niya itong programa. Ang dapit, dirita dapita sa Santo Tomas, ang nag-aso-aso sa Kadasig, Pastor Kipanis. Pastor G.D. Punay. G.D. Why orte ang mga daghang kaayong bulaton sa pagministeryo. O sa tanang kaisunan, unya ang Santo Tomas, murag nakaduaw ka rito, Miyagi. Atong Sabado. Nindot na kayong simbahan. Okay na, maay na kayo. Maay na kayo. Mabalak na kayo. Dako na kayong simbahan, Pastor Joel. Pwede na yun nindot na kayo. Dapit. Onya muna ang simbahan na katapusan ako na simbahan panahon sa lockdown. Dito jugulas na kasimba. So kana diha dapita muadto ka sa Pikas nga bahin na muna, dito si sa Tumoy nga bahin nga usa na ka district sa una si Nonoy Moreno. Oh, Talaingod area. Talaingod area. Onya sa tanang kaisunan din ha among gi pasalamatan na kamong paluyo sa programa og muna og kadini sa Pikas padulong balik sa Tagum. Nasa Kapalong ang batanon nga abtik sab kaayo nato nga aso-asupod aso-aso gihapon Kevin Rio Kevin Rio og sa tanang kaisunan Kapalong ug Asunsyon duha ka lungsod niya ha
Salamat po kay sa makaisunan nga magpaluyo din ha. Og ang dinhita sa sentro na banda ha. Sa Tagum. Oh, sa Tagum. Ang sa urban district, bago na to napamutang, sab na install ang bagong district leader, district pastor na to, Ernie Cuba. Oh, ang kaisunan na to din ha. Gani atong itimbaya si Major Dabaho, nga nagpaluyo, Brother Salazar, nga kugihan, mga buutan na to, nga mga opisyalis po nga walay undang ang pagtabang o ang pagsuporta nito nga programa. Amen. Then, anata sa Dagong Simbahan, ang una din hidapita sa sentro yun na to. Tagum Central Church. Ang Tagum Central Church, nga na din ha ang katugbang na to nga registration karon nga nag-hook in nga program, Pastor Raul Imnasi. So, na din ha nahimutang unya pertinang ninduta Pastor Kipanis ang simbahan. Oo. Mura kag naa sa airplane bang mahlon nga nagsakay pag kanindot tayo. Five star hotel. So salamat sa ayo sa ato kauban din ha nga nag matinumanon gyud sa pagbalayo talagsaon nga sakop nga buutan tanang mga Judge Jimmy Buko. Unya with the support of all the elders, di naman ato maisa-isa kamong tanan. Pero nagtuoming kalipay ra gyud niyo gihapon ang pagsuporta nini ang atong programa. Then ngadto ta sa South Central Church ang anak sa Tagum Central. Tagum Central Church Pastor Macario Taliedo. Onya ang kaisunan nato din ha nga hilabihan ka mga dasig. Supportive og dasig family pakatang ispina og daghan kana mga kaisunan nato din ha. Ilabihan ka tahom ang atong simbahan din ha. Salamat nga inyo gihapon suportahan ang programa o ginespikas nga iglesia ang atong ministro nga naa Pastor Larry Labang Tagum Center Church. Tagum Center Church. Na assign ka dito Pastor Joel. Pila ka tuig nito? 5. Naka-maximum dai po ka dito. So salamat nga ang kaisunan din ha usa na nga iglesia nga nailhan nga hilabihan ka abtik ang care group ang di departamento nga imong nahuptan. Ang care group diha kusog. Kusog kaayo niya. Hangtod ron nanubra na gani ang ilang ipang-enroll tele. Mao. Kay grabe ang participation sa kaisunan. Aso-aso. Hindi basta-basta. So murag nahurot na nato ang Del Norte. Okay si ato na punta sa Oriental. Dabaw de Oro. Katong bago nga church Madaom. Pero part to siya sa Tagum Central. Anak na pud to, nanganak na pud ang Tagum Central. Dili gini problema ang Tagum Central kay pala anak. Tagum Central no. Og sa tao pa na kining pala anak maayo kay mo sanay. Sanay ang Tagum Central, sanay ni sila unya mga leaders mangod mga kugihan pug kayo. Sama sa Tagum Center nga daghang pug anak. Sa mga kaiglesyahan palibot nato nga naitinguha ba nga makatabang sa palibot. Okay, so Oriental. Kining Dabaw de Oro. Dabaw de Oro. Dabaw de Oro. Sige, ikaw memorize Pastor Jasper. Sige. Ang Dabaw de Oro unahan nato diri dapit sa may Laak. Duha usa na ka distrito so nagkaroon na duha na pod. Duha na pod. Ang diri sa ang Laak one munay iya kang pastor nga Lioren. Laak 1. Ang Laak 2, ang kangkuana. Karon kang... Kining atong bagong Misael, na po. Misael Monterola. Monterola. Unya, munaog ta din hinipit sa duol na sa dagat, muna ang kita wag nagmako. Mako, mabini. Muna sa pagmangko ni Pastor nga Seth. Iya kang... Si Kirk. Kirk nga Swan. Otro po na, aso-aso po. So, muna siya ang ilang mga assignment. Ang sunod, padulong na punta, padulong nga ito sa Oriental. Katapusan na banda. District. Katapusan district, mo itong Pantukan. Pastor Arante. Iyaha kang Pastor nga Arante. Ang pero Pantukan na Central. Si, ang Pantukan Central. Nabaro. Iyaha kang Sir nga Nabaro. Diyan Nabaro. Ngunang gitimbaya mo na mo diha mga kaigsunan. Unya, musaka tabalik padulong dito sa Pikas, nga padung sa Butuan area. Na atong makita, naritong Mawab. Mawab. Ang Mawab na to, walay lain mao si Julius nga, Leonardo. Leonardo. Pag-abot na po na itong nabunturan, part ana, ihamang yapon ni Julius. Ang part po na dito na dapit sa may Monte Vista.
ang Nabunturan district na bahin naman sa Tawa, ang Mawab o sa Sauna, karon si Ridgey ang Nabunturan niya. Si Ridgey Mainay. Pag sa Kasigbaw, ano po dito, ang Leonardo number 1. Leonardo number 2 man sa Mawab. Nas Mawab. Ang Nas Maragusan, Leonardo number 2, Dennis. Pag naog na po ni mo, adto ka og kining New Bataan, ito na po yung napunggi, butang na po na to dito. Si, naihimo na itong COVID response person. Si Sir Lester Diazes. O niya pagbaba ni mo din sa sentro na sa Compostela, mo ang atong bagong district nga pastor, just pastor. Si pastor ng Jonathan. Jonathan. Ang sa district, mao si Felix Umbayan. Felix Umbayan. Ang Compostela, Pastor Jazz, kuha ni siya ka ng unique nga church kay duha ka pastor na assign sunod parehag ngalan. Tinuod na. Jonathan Hikilan. Jonathan Hikilan. Jonathan Maslog. Napabay lang Jonathan, basig mo imusunod gihapon. Og wala to, si Puno mong yun to. Jonathan gihapon to. So, muad to kapadulong na sa boundary sa Butuan, o sa Agusan, muna to ang kinimong kayo. Ang atong assign dito, si Pastor Juling Esteban. So, pusinta dito sa Oriental. Tabok. Okay, ang duha naman lang ang tumisguti, ang Occidental o Del Sur. Si Pastor Joel, ang nakasagulo dito, yun mayo. Sa Oriental? Sa Oriental. Ah, okay. Ang dire sa may Katiel area, si Pastor Ditros, Pimronelo okay. Ditros. Boundary sa Surigao. Boundary sa Surigao. Surigao. Unya, next niya, padulong nas mati, maupod tong aso-asopod. Si Pastor Bituel, Arindain. Onya, unahan ni Pastor Bituel going Mati City, si Nonoy. Nonoy Parkon. San Ignacio. San Ignacio, no? Manay na yan, manay. San Ignacio, Caraga. Onya, kana pong Mati ng Osaka Distrito sa una. Pila na ron? Tulo? Tulo na. Tulo, no? Tulo na. Ah, oo. Sa Kapaglaom District, diha po datong radio station nga naka-hook up ning programa ha, si Pastor Vicente Holguin. Pastor Vicente Holguin. So atong gipanimbayatan ng mga Kapaglaom na to diha sa Kapaglaom District o sa Mati City. Dayon sa Mati Central Church, dako po nang asimban, bag-o pod. Si Pastor Dani. Caraballe, Dani. Onya, ang sa Urban, si Pastor O'Neil. O'Neil nga Nire. Okay. So Tumoy. Okay. Nana po'y duha. Nana po'y isa nga bago na to nga COVID response yapon. Mao ba ito, si, no? Si anak ni Pastor Delgado. Si Jasper. Jasper okay, Delgado. Okay, niya. Si Manay Jasper. Na, Manay Lupon. Muning kaslunon na to ron sunod si Mana. Mao ba? Okay, magminyo na siya kay musunod siya siyang papa. Okay. So kung musunod, punta padulong dito sa may Tibanban. Ang iyahang supervising partner, senior pastor, Pastor Carizosa. Gastardo. Okay, okay. So pag dito na punta sa may Tibanban, Tumoy. Pagkanindot ng district, tuha ng Tibanban. Oo. Isda din ha. Presko pero minti niya, daghan. Si, kuna, Pastor si Libby. Pastor Libby Carizosa. O niya, og padulong na gud punta balik sa Tagum area from Mati City. Una si ito, Pastor Gastardo. Pastor Gastardo na. Una okay. Ang boundary nila diha ka ng kuan ni tali ni Arante o ni Gastardo. Okay. Muna siya ang puntalinaw. So atong mga panimbayan nilang tanan. Diha niya ng mga so, tapita. Dilsor na sab. Dilsor o Occidental. Dilsor ang Occidental na labilin. Ang sa Dilsor, ang sa magsaysay, si kuan man. Si Sir Edmon. Bansalan. Magsaysay. Ang magsaysay Edmon si Basco. Edmon Basco. Magsaysay. Kanya ang Bansalan ron. Bansalan. Oo. Bago po ng distrito. Bago na ito gibuak, si Gerson Alipan, ang Bansalan area. Kanya ang Matanaw. Ang Matanaw, bago Japon. GB. GB Vinson. Vinson. Kanya ang kanindot mga kaisunan, mga kauban sa buhat, kay ang atong Davao Mission Leadership nagatan-aw bang sa unique nga pamaagi sa karong nga panahon nga nagakusog og maayong buhat sa Ginoo, nag-aksyon ang atong committee nga mogamit kita sa taas nga potential sa ato nga mga kauban nga magbuhat
although separate institution, pero usara ta sa buhat. Gitan-aw nga ang ilang mga graduates, hatagan sab o privilege assignment to experience pastoral ministry. So, ang nahitabo, ang sa bansalan mismo nga iglesia, nadin na si Sir Joel Escobidal. Nadin na nagbuhat. O niya ang matanaw na dito si Robin Sapico. Pulos na sila gikan sa SPIC yun nga kwan. Mga faculty. Mga faculty. Then ang Hagunoy, si isabay lang ngalan ni Langit. Angel. Oh, si Angel, ang Langit. Ang iyang ngalan, Angel. Ang iyang apelido, Langit. Oh, sama na. Langit yung apelido. Langit yung apelido. Ang iyang ngalan, Angel. Time pa. Ako maning estudyante. Oo. Si Sir Langit. Okay. Munay na sa Hagunoy. So, Hagunoy. Then, ang isa. Ang isa na sa Visayan Church sa SPAC. Si Sir Roxy. Si Roxy, Roxy Pido. Pido. So, muna ang mga dapit nga na himo ang maong pag plaster nining atong mga kauban sa buhat nga naa sa faculty members diya sa SPAC o niya lipay kayong kaisunan pasipasper. Kaya kini nga program na to ron mapakusong mayo. Ang naa sa SPAC? Oh, ang atong mao si ang pastor. Atong usama ni Big Brother. Big Brother. Big Brother ni sila ni Pastor Dedicatoria. Pastor M. Vladimir Ondalok. Aso-aso po ni maugyan sa kadasig kanunay tungod kay di gini magpaulahi po sa ato nga mga programa. Unya ang gitawag na to o kining city district sa Digos City. Digos City District. Mao si Pastor Bualan. Leonardo Bualan. Leonardo Bualan. Mao ni siya ang hing sunod sa gahom-gahom ni Pastor Epinito Laison. Nga, huwag yung pangutan na itong mga kauban, makaingyod buutan yung kaining kauban na ito kay wala gini siya libog. Tinood na. Urban District sa Digo City. Digo niya ang district. Silingan niya, nga kaniad to usara ni, appeal na niya sa City District. Karon gitunga man. Naadto kang kuan kini kapatagan padulong sa Santa Cruz. Oo, oh, tama. Oo. Naadto kang Babi Mirasol. O niya, ngadto sa sentro yon, mura og nabahin niya pon kay tulo man ning sa sentro na. Tulo. Tulo na. Na usay ka missionary na to. Ang atong missionary sa Digos, Digos Central Church. Pastor Ranel Fortits. Okay. O niya ang isa na to nga diha sa center. Sa Central Church. Pastor, Pastor Benjamin Yuson. Oh, Yuson. Ang isa sa San Jose, si Emerson. Pastor, Pastor Emerson Manyakap. Manyakap. Okay, kanipon, balik-balik ni Drake, kay nagningkamot yun makakuha og buklit. Oh. Atong business. Pati ng plastara siya mga tao. Kini sila actually, mga makauban na ito sa Dilisor, ilabihan na yun ka-excited ang mga kaisunan, kay ang care group lagi na plastar na, ready na, pero kay medyo nalangan ang atong production tungod sa katarungan ng atong isulti kaniya. Unya, pag adto ka sa unahan na padulong ng kaugan ng Jinsan, magi ka na po naghagunoy, padulong na po nga to sa kuan, Makinli. Makinli. Maraga. So kuan na siya, Padada. Oh, Padada, Padada District. District. Tulo ni siya kalungsod. Tulo na kalungsod. Hagunoy, Padada, Padada. O Kiblawan. Kiblawan. O muna kang kuan. Dako ni siya nga teritoryo. So muna po na itong ginatanaw po hon. Una nga, ang tuwa dito, mauna po si Pastor Nibato. Siro Nibato. Siro Nibato. O niya, ang niya pong silingan, bago ora po ninggikan din he. Kauban, kauban na po na sa una. Isara na. Silingan, o silingan. Kauban na rin. Isara na ka-district sa una. Kanang itawag na ito, o Sulop. Sulop. Sulop District. Ang boundary po na, Pastor, mautong kuhan, kining itawag na ito, Malungon. Malungon. Malungon area. So, lailain mo po si Pastor nga Rookie nga Madridondo. Madridondo. O, muna ang iyang area. So, ang boundary niya dito, SMM na, ang Tumoy. Southern Mindanao Southern na siya. Southern Mindanao Mission. So, adto na po ta sa Occidental. Ah, Occidental, tama. O. Kaya ang... Adi na pa isa, Pastor. Na pa isa, no? Na bago na to, COVID response niya po ni. Tama. Si Pastor Otero. Pastor Godofredo Otero, Malalag. Malalag, Malalag. Malalag, Malalag District. Yeah, muna, Occidental na rin ta. Kani Occidental na nga grupo ron. Occidental. So, ang sunod niya, muna mong Santa Maria District. Santa Maria District. Sanito. Ang nasayin dito, si Sir Sanito nga de la Piña. O niya, ang sunod na po niya, wala na ilain. Malita na. Aso-aso gaya po niya. Malita District.
Oh, ano pertinen din dagana. Pastor Ernie Himoros. Dagana kay ni ang kuan natigong na mahamiling kalag. Ang ditos igbaw kay dili man gusto pwede pod butang ang bisag insa. Naagi kanunay nato nga nagpadayon nga kauban Japon si Roy. Si Roy Estrella. Estrella. Kaning interesante little bagyo. Mm. Kay perti magidaing tugnawa di handapita. Layo-layo. Oh, nakapuyo ko dihag mga duha ka semana panahon sa pag-program dito. Perti ni duta gyud kung kagi kay mura pug nagkaadto gyud og bagyo sa original nga bagyo. Mm. Kay bugnaw gyud kay nga dapit. Kay nakatulog gyud ko rugo. Oh, perti yung bugnawa. Ilan. Pero nindot gyud siya. Oh, nindot siya. So ang katapusan mao na tong tuon na gyud. Just na just. Jose Abad Santos. Mao na tugay ito'y pinakatumoy. Pero hapit na gyud magsangko ang kuan, ang pagsaminto. Sa dalan. Muna ang bagong Japon itong na-assign dito. Mao si Sir Punay. Adrian Punay. Oh, mupod to'y katapusang simbahan nga kung nasimbahan before lockdown. Dito ka kaburan po. Ikaw, Santo kaburan. Tomas. Ako, Santo Tomas. Ako, mabuhay. Mabuhay ka. Mabuhay. Mao niya itong mga area, mga kapaglaom o mga kaigsunan. Pero sa dipat na proceed aron sa paghatag o mga kanabang mga pagpahiluna sa atong ministeryo pinagi sa atong Voice of Prophecy, maminaw sa tao minsay sa awit sumala sa atong giandam aron pod nga kining atong mga kapaglaom nga nagapaminaw nga naaron sila mga Pinoyanan una ba sila mga sakyanan madalitan po sila na hapon nga mga pagtrabaho madalitan madalitan na, mga okay, so maminaw okay. Sa tao mga kapaglaom magminsay sa awit sumala sa giandam. Sa tinapay sa tubig, sa kinabuhi, kaya
Salamat sa minsay sawit nga atong nga nabati nini nga taknaa mga kapaglaom nakapadasig kato na to og dugang ilabi na sa atong pagkuyog nini nga atong programa sa Voice of Prophecy og ato nga idugang ang mga dugang pagpasantop gikan kang Pastor Joel og nga to usab ka sa tanan natong mga kapaglaom amo mong gipasalamatan nga kining primero gyud no nga time nga gisgutan nato ning Voice of Prophecy Bible Correspondence Course on the air karon magyud ni ang pinakauna pa gyud nang hinaot mi nga wala ra gyud mo naglibog kung anong wala na mo gidiscuss mo na ang lesson 1. Sa katarungan nga gusto nato manimbaya muna, mag-roll call muna, dayon isa gyud niya na ang rason nga dito sa field kulang pa ang pag-distribute nining 25 lessons. So posible ugma Pastor Kapaglaom Jasper. Okay. Posible makasugdan nato ang lesson 1 kung og niya meeting man sa sa mga probinsya. Madala pod siya ang mga materials. Oo. O maapod-apod na. So manginaot ra gyud me nga wala ra gyud mo naglibog ba nga wa man nila gi-discuss. Mm. Ang rason niya na tungod kay gusto nato nga ma-provide mo na kadtong mga lesson guide ni ining kurso sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kami nakasiguro gyud nga og ato lang gyud tun-an ning pulong sa Ginoo, dako gyud kayo ni nga panalangin. Amen. Sa atong mga kinabuhi. Alang sa tanan nato ang mga church elders, deacons and deaconesses, we belong to the or we are part of the ministerial association of Davao Mission. Galipay namo ang pagila o ang pag-recognize sa inyong mga sakripisyo makaisunan nga tanang programa sa atong iglesia wa gyud niya pasagdi inyo karon na gipaluyuhan og dili mi makabayad ni ana ang Ginoo ra gyud nasayod sa palipay nga giandam niya para ninyo. Niya ang challenge nato karon as ordained church leaders of the local churches. Atong duyugan kay ngano kita ang mga pangulo nga gidihog sa panalangin sa Ginoo sa ordinasyon aron mubuhat ta sa iyang balaan nga tahas sa iglesia. Usa ni ini kining pag-apil sa programa nato karon kining Voice of Prophecy Correspondence Course. Dinis sa ere atong madunggan makita nato sa broadcast live dia sa Facebook, YouTube og dinha sa local churches kamo ang mga mover mopalihok mopadasig moplaster sa tanan nagkalain-laing care group nga organize mga iglesia matag karon og unya pangayo kamo og mga contact number sa inyong mga care group leaders tungod kay kamo nga mga elders sa local church with the pastors of course nga nasahin aron duna gyoy constant communication what is going on with the enrollment kay kurso maguni siya nga humanon kurso nga humanon so dapat wala gyoy subject nga liatan kay ngadto ta sa eskulahan og nagay tay subject nga wala mapasari wala mabalikan nimo nag-enroll so ato yung i-follow up og maayo mga elders deacons and deaconesses nga sa matag care group appeal man kamo o mga leader man ang uban ninyo ato ginihatagan og makuti nga pagtagad naagi tay control nga list sa matag care group og sa tibok iglesia naapo tay control nga listahan sa tanan og kana mao nang i-submit nato sa ato mga pastors o ang atong church pastor or district pastor, maupoy mo submit niya na din sa Davao Mission aron atong makita ang tanan ng mga listahan. Unya sa panahon sa atong mga pag-answer. Answer naman na ito, Dari. Kinaman yung mga question. Humanyog basta sa lesson na ay kalimot nga answeran ninyo ng question sa ubos. Inyong answeran muna, Dari, ang usas sa tuyo nga ma-enjoy ta din. Like for example, ugma, so good, lesson 1. I-discuss ang lesson pag human answeran. Masakpan ni mo kung natunong ba imong answer o wala ba. So, i-gather na, i-collect ng inyong mga ipang-answeran, ihatag ninyo ang inyong answer key. Ibutang lagpapil, tingaling gamay, huwag mo matagi. Pero kanang inyong gibasa, inyuhan na. Ayon na iuli. Inyuhan na ng handumanan, souvenir sa inyong pag-apil ni ining Voice of Prophecy Bible Correspondence Course. So, ang score ninyo, timanana, ang kanindot yod mga kaigsunan, mga kapaglaom,
kay Kutob sa Makahuman nining 25 lessons makadawat og nindot nga certificate. Yes. Certificate of recognition then plus. Sige to? Plus Bible. Okay. Naay Biblia nga giandam sa Makahuman. Alang niini. Unya katong atong kaigsuonan nga naay mga connection ni adtong mga nanrabaho sa kompanya, nasa LGU, nasa government, sa bisan asa nga agencies, naapod tay mga pahalipay alang ni adtong maka maghatag yung panahon sa pag enroll gihapon nito kay kini sila appeal gihapon ni ini nga mga giveaways nato. Oh, naatay mga pamaagi nga mapahalipayan nato, may nalang naatay handumanan nga magunita ni ining ato nga mga programa. Ining nga programa. Okay, salamat sa atong mga pagdugang pagpasantok. Ang atong oras dili naman gyud mutungot sa atong mga panag-uban ni ining maong higayon mga kapaglaom. Ang amo lang gyud dinhi nga apila nga ato nani siyang padayunon uban ang ato yung mga pag-ampo aron makabatuntag kalampusan. Ingon nga miabot na ang atong oras nga atong atok upon atong panagkuyog nini atong tulumanon sa Voice of Prophecy Correspondence Course atong himuon ang pag-ampo pinaagi ni Pastor Joel Kepanes. Mag-ampo ta mga kapaglaom, iduko na to atong mga ulo, mahigugmaon nga Dios sa langit, ikaw nga tag-iyas tanang mag-ampotang o sa kinabuhi, giila na mo ang imong pagka-Dios o ang imong pagkagamhanan. Salamat sa panahon nga kami nakapakigduyog sa among mga kaigsuonan diha sa kahanginan. O bisan pa nga introduction ang among programa karon apan nagalaom ni Ginoo nga ugma og sa musunod pa nga mga broadcast may kalabutan ni ining pinasahi nga programa sa Voice of Prophecy Bible Correspondence Course. Kini unta Ginoo mahimo ning panalangin sa tanan nga nag-enroll ni ining klase aron mapaduol kami nga na nimo maanda mga mong kinabuhi sa imong pagbalik. Panalangin eh, ang tanan na mo mga kaigsuonan nga nagahago alang sa pag-enroll ni ining kurso alang sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat nga imong dunggon amo pag-ampo, imo kami tanan bendisyonan o kining istasyon sa pinasahi imo panalanginan o ang tanan nga mga kawani ni ini. Sa ngalan o gahom ni Jesu Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Amen.